Now atong balikan mahigalan tunduga mga isgutanan ron pero nadto milabayng Disyembre 25 wa man tay broadcast mga kaigalaan ana nga kinini ang regular programming. Atong gibuhat mga sukit ni paminaw nagpatukar tag mga kantas Pasko. Kay mao man ang adlaw mahigala nga holiday unya dayon mo na itong pagselebrar sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. No? Unya kinini ang Pasko no, adlaw mahigalas Pasko. Unya kanang alas 12 sa takna niya na sa kagabion, pagka napitsa 24 sugat as bagong tuig. Unya mo na pagkatao mahigala sa atong Ginoong Hesukristo. Mao gini ang tinuod mga kagalaan nga tag-iyas kalibutan. Straight to the point. Unsa bang hitabo ang mahigala ni amay laing tawo nangangkon nga mo'y tag-iyas kalibutan? Kining Mindanao area no, daghan sila mga patuo diha. Kini ni ang duna mga higalay nagpatuo kung makahinumdum ta mahigala daghan ta makatalagman ron tuiga oy. Dapa mahigalay linog sa Cebu, dunay linog sa Davao, dapon mahigalay Bagyong Tino. Yan ang gawas po ni mga higala ning mga magpatuo mahigala mo tag-iyas kalibutan. Katong dito sa Surigao, binta-bintaha pa lang to kato si Dato Adlaw. Hinumdum mo tong Dato Adlaw, binta-bintaha lang to siya kay ang giangko niya federal government man tong ila. Pero karon mga higala kani ba? Oh, ang gwardiya taon po intang wa poy alamag in taon. Ni saludo po mahigala ni Haring ani kwan Dato Adlaw. Dato Adlaw ni siya. No, Kano? Oh, sa federal. federal Kaya ko niya na. man sila sa ancestralan, wala man sila mo comply og free prayo, maingon man sa LOC. No? Mm. Oh. Para magpadayon ang ilang business, manaw sila sa federal. Oh. O di ba? Kaya niya man sila sa ancestralan. Ang gwardiya taon po mahigala. Oh. Dili ni pwede magabli kung dili sila manaw sa federal. No? O magkaso na lang sila para mapamatud-an. Oh, pero kani dili kung kagubot ang atong katuyuan para mosangko ta sa kaangayan. Okay, freeze No, lang, kalinaw. freeze dong. Kini ang gwardiya ini mo sa kani nga agency. Murag bag-o taon na limungawan ang gwardiya. May bita-bitahan na lang ni gamay siya. Dato Adlaw ni kay ang ipangsiladan ang mga tindahan dito. Kinahanglan mo bayad sila buhi sa federal. Sus katong Pasko mahigala mas kuyaw to. Kay di amay Dato Watawat. Kinis Dato Watawat ang gisiladan ng kalsada gyud. Nangangkon nga siya mo'y tag-iyas kalibutan. Kuyawa ning kalakiha may gala. Be ana kanyo. At atong kuno audio kuno dong. Gisiladan ng kalsada. Kanyo? Responde mga pulis gud. Ayaw, di ma. Ayo, no. Sige lang. O ni mahigala. Lawat na ito na. Pero kanang gimon mo kung ito makasay mong isip ka tao, ito na ako mong isip ka tao. Kami kay mo agi kay nami mga budwa tulpod. Di ba yan ang sasakutan mo? Asal ka tuloy yan ito? Asal ka. Asal ka kami. Ang kalsada gisiladan. Sino ka naman ginawa mo? Sino ka ginawa mo? Sino ka? Sino ka mong ginawa? Bakit mo ka makatawan? Sino ka mong ginawa? Okay. Ano mo ka dito? Kinsa ko ning Ginoo. Wala ko wa ni nga ridiri nga mag-isgutan niya na libot lang nato sa dapit nga balaan sama nga kami ako wala mi nagimon Wala. Asal ka tamaan. Asal ka. Ang kalsada may gisiladan na ni. Kay sila kuno'y tag-iya mahigalas kalibutan. Nagkita nga Yung kapapin mo na, okay? Puto na pagsimala sa mga larawan. Panao. Larawan na, resituhan na to. Minimum siyang larawan. Ito, abisal. Ay, dimakan. Mao ni si Dato Watawat. Huwag mo doon mga katawan. Pag-apos ka ro. Maloy po ni mo ro. Kahit sa siprahan yung nilawasan ro. Dato Watawat ni mahigala. Nao nagbutang og cross kalsada. Nagarang diri ba di? Oo. Wala, stranded na. First time in history. Gisiladan ang kalsada. First time ni. Kabayad ang gobyerno sa utang, 72 milyon. Gisiladan ang kalsada. Nanukot na sa rinta mahigala kaysa tag-iya kunos kalibutan. Kuyawan ni mo to ha. Di pulis na.
Muna na yung mga pulis, girespondihan sa mga pulis. Pailan? Pailan niyo ang... Dato Adlaw? Gitriso. Sa to ta, Naprisos dato adlaw. Ngano sa mutagam nga napriso na tos dato adlaw nangangkon mo sa tumega lang mo Tanaw. Gadag. Ayo, no. Sige lang. Makiglawat na ito na. Pero kanang gingon nimo kung ito makasay mong isip ka tao, ito mo kung mong isip ka tao. Kami kay mo agi kay nami mga budwaton po. di ba yan ka sa utang mo? Asa ni katuloy yan ito? Pastor, asa yung utang mo? Asa yung utang? Sino ka man ikinom mo? Sino ka man ikinom mo? Sino ka? Sino ka imong ginoo? Ah, fresh dong. Kinsay mo Ginoo murag ato siguro dadon sa Plaza Independencia. Kay gusto mo tanig debate siguro, na may debate sa Plaza Independencia wa pa mahuman hantod ron. Mao ni may gala si Hari si Kwan Dato Adlaw, kinis Dato Adlaw may gala naningil ni sila nasa grupo di ay. Na umatod pa sa atong kapulisan dito may gala sa Manay, Davao Oriental. Matod pa sa atong kapulisan dito mga higalang kining grupuha, daw religious group naman kuno ni day. Religious group. So kana magud mahigalang religious group magtukod kag relihiyon nimo unsa inyong pagtuo diha. Kana part na sa imong constitutional rights. Okay ka diha. But kung mo harang na kaskalsada diha ron, that's another story. Ha? Ato ning i-discuss mga sugiting paminaw. Kay kini mga kaigalano, nagsulot sa flag. Kay Dato Watawat day kuno siya. Kinis Dato Watawat. Mo yung ngutana ko Inday Marisa o Inday Kenya. Unsa man ni mga tawhana nga nganong ito Surigao do nay Dato Adlaw. Uy man nagprinti raman da ini sila. Katong sa Surigao mahigala nga panadadan ang mga tindahan, si Dato Adlaw to. Ang iyang igsuon sa Dato Gabi kini day po nagsulot og flag Dato Watawat ilang igagaw. Kumusta magkataon mga ginikanan na nila day? Wa ba ka na mag-hait duldul? Kinis Dato Watawat mahigala naningil na sa buhis. Kay sila kuno'y tag-iyas kalibutan, wa kabayad ang gobyerno sa Pilipinas. 72 milyon ang bayro nun. Mao na nga by force, ila mahigalang gisladaan ang kalsada. Tawa doon na mga cross nga gibutang. Narabay pulo nga war, gira. Na atong tagapagtagada ato i-discuss ni mahigala kay kanang pagtuo ba. Ang freedom of religion na ana, but dunay limitation taon oy. Ginoo ko mga sugiting pamilya mo na karon gi respondihan sa mga pulis. Kadtos Dato Adlaw girespondihan to sa mga pulis pod. Gipangdakop man to. Ambot nga ni mga tawhan ang tagam no. Straight to the point. Now atong balik-balikan mahigala kay imagine ka dinhi sa ato landaan og mangangkon nganay mangangkon tag-iyas kalibutan maapil man ta sa Cebu ini Kalakiha. Bita-bita lang to si Dato Adlaw kay nangangkon to dito naman sa Surigao. Kini Dato Watawat kay sam kuno tag-iyas kalibutan naagoy maapil mi Sugbo ini Kalakiha ay. Di natural magkagubot yun na, kaya niresponde man ang mga pulis, ha? Kay laliman ka mga higala, kana lang gudaan, mag-away mo sa silingan, kaya naay nangangkon og asa ang muhon, ha? Naasa na mangangkon og asa ang utlanan sa yuta. Kanina ba hinuoy na mangangkon nga tag-iyas kalibutan? Ilang giatangan ang kalsada. Kay matod pa, maningil na sila buhi sa gobyerno kay wa makabayad. 72 milyon na kuno'y utang. Unya, kini mga kaigalaan, bidaw, man ni mutagam ni mga tawhana nga. Dunay nagpaila nga Dato Adlaw. Ato ang ipakita itong picture Dato Adlaw dong names. Itapad na ko ni iya din parintin Dato Adlaw. Kini Dato Adlaw, oh. Ya, kini iya di ay uniform may higala. Dito rin ni ordira sa timo.
Ambot ni dato watawat asa man nagi-order ng iyang watawat basig sa Lazada. Unya kini si kuan na dato watawat kini si dato adlaw ang iya manghigalang igagaw ni si dato watawat unsa bay nasuod taon sila mga utok. Unya na pagaslalaing kuan kini si dato adlaw ang iyang igsuon gyud mismo katus dato gabi. Kani mo ni dato gabi. Pagsabot-sabot siguro nila day og pangan-pangan day ba. Tingnan ang tagay-tagay ka sa tuba no. Basi nang hubog ba tagay-tagay kuan mga kana ako may haring adlaw kuan dato adlaw inferior ning usa kay dato gabi lang ka nya ikaw usa dato watawat. Di ba kanay bunga mahigala sa agwa di pataranta? Nya kini si dato kuan kini dato gabi ning usa iya mahigalang ni issue nag statement mura masag Malacañang ni issue statement. Ni-issue sa statement paglaban mahigala ni ining dato watawat nga badlong sa mga pulis. Girespondihan mas mga pulis ito. Pinaagi mahigala ni Manay Municipal Police Station na chief mga higala nga si Police Major Rose Cabigas. Mo ni-responde kanyo si Dato Adlaw kini naa sa tunga si Dato Watawat kini sa pikas kini nagkalo mahigala og murag cowboy nga kalo nga gi-order sa timo. Monis Dato Adlaw kining usa sa pikas nga kuan po daghang kwintas mahigala ang iya nga anday dato gabi kining usa mahigala dato watawat kining nasto nga ila pong igagaw ni atong pangitaon bisag napay laing igagaw ani nga dato buwan. Unya nilipinsa mahigala ni isog statement ron si Dato gabi nining maong pagbadlong sa mga pulis ngadto ni Dato Watawat. Kay giatangan man kasada dunay mga krus giatang lain tong giatang sa kasada ato kuno paminaw ning iyang pamahayag ning Dato Watawat mahigala bebe. Sa niyang sulti names paminaw sa atong unod ani aron before ta mohatag komentaryo dugang. Adlaw no kanatong tanan atong maistorya karon si Dato gabi kung unsay iyang ikaistorya sa iyang igagaw nga nang harang sa kadalanan nga miangkon nga ila ang tibuok kalibutan mauna nga mangayo sila og tax sa gobyerno og sa tanan nga mga umaagi no sa tanan nga moagi mo labay sa kanang dalan so ato karon nga maistorya mismo ang igagaw no si Dato gabi. So, Dato gabi maing adlaw nimo Dato. Maing adlaw sir. So, unang-una na akong pangutana Dato, unsa ka tinuod nga si Dato Watawat imo kini nga igagaw? Ako lang igagaw siya nga taga Davao. Igagaw nimo. Igagaw ya po siya ni sa akong igsoon nga magulang nako nga si Dato Adlaw. Okay. So, sa pila ka bulan Dato nga milabay nga naundang maning pangharang sa kadalanan so karon ni balik man ni unya ikaw iundang pud ka sa kanang pagharang panglak sa mga balay gumikan kaya kaning niya nga gusto nimo og kalinaw. So karon nahitabo man Dato nga buot pugngan o gi-question ang imong igagaw so unsay plano nimo niini? Ang akong plano ani kay inyo manggi harangan ang pagharang sa akong igagaw nga si Dato Watawat. Pero muliyog kabog ko. Mubalik ko ano sa pagpamagdak sa mga kabalayan. Hala, kuyawa. Sa inyo magharangan niya, naghilom naman ta kami. Okay, freeze adong. Kuyaw ni freeze adong gamay dong ha. Kuyaw ni si Dato gabi ida. Iyan na po kunong padlakan ang kabalayan. Muna yung lisod ni Mindanao mga kaigalaan kay kana mag-checkpoint din na mag-checkpoint mahigala mga NPA, mag-checkpoint. Gawa sa mga sundalo ha nga mag-checkpoint ang NPA, mag-checkpoint. Napay MILF, mag-checkpoint sad, MNLF, mag-checkpoint. Hasta ni mahigala si Dato Watawat, mag-checkpoint sa iya.
Kini mahigala si Kuan Dato Gabi ang iyang pampadlakan ng mga balay. Katus Dato adlaw mga establishment sa tuyong padlakan. Astang gwardiya in taon mga higala ni apil og Kuan nga gi-explain niya mahigala sa federal ni nga government. Daw gyalay mo ngawan ng taon tong gwardiya. Ni salot pa mga sukid dig paminaw. Pero gidakop naman ni sa CIDG si Kuan Dato adlaw, man mo tagam ning iyang igsuon sa Dato Gabi o katus Dato Watawat. So matod pa niya mo balik kuno siya og padlak sa mga balay kuyawa ining kalakihan madakop gyud Di gyud naman mahitabog di madakop kay maamong mga ubang tawo. Ato ipadayon na gud kasamang nim. Iya lagi igagaw, iyang igsuon sa Dato adlaw katus sa Surigao, iyang igagaw sad kini sa Dato Watawat. Sa ba kay na kaon ini mga tawhana no? Maor yung mga utok. Duda ko ini mahigala, do na pay lang iagaw ni kuan gani Dato Buwan gani. Napay Dato Bituon siguro ni kalakiha. Ya to paminaw no tiwas be kini pamahayag mahigala before ta mohatag sa dugang komentaryo. Sige ko no dong. Kato pang niagi nga di pa kay kusog ang among gahom. Gahom? Gahom karon nga ni kusog ng among gahom og pirsa. Inya maghirangan. Mubalik ko pagpamadlak. Okay. So mangutana ko ni Mugdugang Dato kanang angay bagyod mo hatag ang mga katawhan og tax sa inyo ha Dato. Sa pagkatinuod, sa wapay gobyerno, wapay tax nga nahitabo. Kami daan, anaan na kami daan, anong kalibutan na. Pwede gid sila nga muhatag yun. Kutob sa adunay mga negosyante, muhatag gid sila kanamo og tax. Okay. So unsa ka tinuod Dato nga ang kalibutan inyo? Sa pagkatinuod, di man gayud unta na nila ang ipangutanan sa amo. Kaya kami, anaami sa panggagamahanan yapon sa kalibutan. Sa pagkatinuod, Kining claim sa imong igaagaw Dato nga si Dato Watawat, miklib man siya nga ang kalibutan daw ila. So unsay maistorya nimo ani mo tuo ba ka or do na kay kasayuran kabahin ni ini nga ang kalibutan inyo or iya ha? giga pa sa mga katigulangan, ang sugilon sa mga kabilin sa mga katigulangan yung mga istorya nga hantod karon, buhi pa karon. Hantod sa mga kabataan na usab. Mo ganang sugilon nga ang kalibutan amo kay kana. Kaya hindi naman naglahi ang mga katawan, amo ni kayong kalibutan. Fresa, Diba? fresa. Dapat na sila- Fresa, iya ko nung laging kalibutan, pastilan. Kamaway kabilin ko no sa ilang ginikanan, kuyawa ining kalakiha. Medyo delikado ning kalakiha Kini ning klasiha may gala sa pangutok, delikado kini. No? Mana nga ang mga otoridad na sa Mindanao bantay-batayin ninyo ng kalakiha. Unsa man siya magmama ni siya day, mama ning iya or nagkaon-kaon ning juicy fruit. Na may bungas budyo nga mo mama o di gani mga dahon-dahon baka mura man og sigig usap-usap o magkanding mga higalang usap-usap. Diya to balikan ko no kasamang names. Sige, tiwason ko no to names. Ilang magikubian si Dato Watawat, mubalik ko sa pamirusa nga mamadlak mi. Mga nga si Dato Adlaw, ako kong tawagan nga makabalik aron nga matigom na mo ang among katawan o kasakupan nga among kasadaluhan aron sa pagbalik pamadlak ko. Ilang magikubian si Dato Watawat. So sa ato pa ang inyong pagpakahilom lugar kibali na tandog ni ining panahon na Dato. Kaya tandog, kasi Dato Watawat, insakto man ang iyang gibuhat. Tapa, Fresa dong. Natandog na hinon ilang kuan ko no, ang ilang mga higalang gibuhat ani. Kadto si Dato kuan adlaw dito to Timo tong iyang kuan, ang iyang costume. Kadto si Dato Watawat basig sa Lazada to, pero kini iya mo naman ang iyang short pants mo gikan sa Happy Mart. Ato diwasog disgot di mahigala ha kay nasa mga iyang mga substance iyang gipanulti ato paminawon mga kagala niya. Ato i-discuss ning freedom of religion mga sukit di paminaw ug ang limitations. Straight to the point. Naduna ni mga punto mahigalang gibuhian kining nagpaila nga Dato Gabi. Naman po sila mga membro. Sa pa, duna na sila mahigalay mga gisunod siguro nga mga prinsipyo mga kagalaan. Doon na ni relihiyon nila nga ilang gisunod
Kay matod pa ni Police Major Rose Cabigas, religious organization man kuno nila ni dito sa Davao day. Unya matag Pasko, ang ilang naandan nga parade sila sa kalsada. Gipasagdan lang nila. Unang higayon nga ila mga higalang gisladaan ng kalsada. Unang higayon. Kay matag Pasko mga kaigalaan, igo man lang sila mahigala nga magparade. Why mawa na nang magparade? Wala mga higalay ko ana. Pero bisan pa magparade gani, mga ka magig-permit ana. Kaya lisod ba sa kay magparid-parid ka niya madaot ang trafiko kung doon na magani traffic. No? So kining hitabo aron, ilang gisladaan ng kalsada, ang ilang rason mahigala nga mangayo sila og buhis sa gobyerno. Kay sila'y tag-iyas kalibutan unya wa kuno kabayad sa buhis ang gobyerno. Yawa ining kalakiha mga sukit tig paminaw kinis Dato Adlaw. Dato Adlaw to Surigao kini Dato watawat no. Gibutang nga cross ang kalsada. Kay religious na gini ilang grupo di ay. Religious group ni. Unya kinis Dato gabi ato sa tiwason tog balikan nato ni unya taodong. Tiwason sa nato si Dato gabi nga ni issue statement laban kang Dato watawat. Bebe atong paminawon kuno kay matod pa niya nagpakahilom naman kuno sa niya may dako ra kuno ang ilang puwersa karon o ang ilang gahom man mamadlak na kuslag mga bahay. Kaluoy sa ditang masilingan ka na nila inday kin. Doon na ta ka mahigalay baligyaan kag yuta dito sa ilang dapit, di na lang kampalit kaya di lamang ko nina kay naarba si Dato gabi basig mapadlakan ta. Basig may inyong pagtugtog pagkagabi niya di nakakagawas kinapadlakan na di ang imong pultahan. Atong paminawon og tiwas mahigalas Dato gabi Sige kuno dong. Mismo pamadlak. Kay gusto maghasilag, di ka sa kalinaw makilang gusto. Nga kanang kang Dato watawat, kanang iyang pagkuan, nangayo ra siya og buhis. So katungdanan lugar na isip Katungdanan. isip tag-iyas kalibutan. So musad lagi no. Sige, so muni ang mga impormasyon atong nakuha karon no sa kang Dato gabi kansang igaagaw mo si Dato Watawat no. So pamilya dainan nila ni Dato adlaw sa una nga mga miagi nga mga bulan. Magsuna nga mong Gidikanan. agirikanan ana. Sige. So, dapat ba kay dugang panawagan sa mga nag-question karon kay gi-question man gyud ang imong igagaw? Doon na ba kay panawagan sa mga nag-question ini nga mga tao sa ilang pagpangayo og mga tax? Akong panawagan no nga pinaka very simple unta kay ing buhaton. Muhatag lang kamo og tax, makaagi na kamo ang karsada. Kay kadang ang karsada ha. Kadang nga kay taan diha. Iya pagka sa mga katigulangan. Title ka na. Naka-title ka na. Kaya ka na amo agi na mobile gayud sila. Ako nagpakahilom na may. Niundang na unta kami sa pagpamadlak kay among gi kausay kalinaw magha. Nagundang na kami sa pagpamadlak. Pero kini karon kay ilang gitandog, bubalik kami sa pagpamadlak sa mga kabalayan sa mga kadinding dapit. Tungod lugar kibali kay ang inyong pagpakahilom wala nagrespeto. Wala nila respeto man. Buso mo balik kami pagpamadlak, sir. Sus mo ni mga Muna igala. akong panawagan sa mga katawahan, andam-andam kamo. Kamo ang dili kabayad sa buhis or tax nga kami man unta ang tag-iya aning kalibutan. Amo ang himuon og pirsa kay karon nisamot karon ang among gahom og pirsa sa mga katawan nga among nakasabot sila sa among pagdoktrina, nakasabot sila na karon naasamo gasunod ang ubang nga mga katawan karon daghan kay kami karon. Okay. So dugang ay pangutana Dato kaning kanus man nimo ni lihokon Dato kini ang mga tawo nga walay respeto sa inyo isip usa ka tag-iya sa kalibutan. Kanus man ni lihokon imo pa bang ipalapas ni Pasko bagong tuig or dili na? Dili na, sir. Dili na nako palapason pa din Pasko. Sugdan na namon ipapamadlak. So dili na paabot og New Year na nay kuan masampulan. Sampol mi. Para makita nila ang among pirsa. So, Si Dato gabi igagaw na ko no si Dato watawat nga karon ilang magyarangan kay di nila di sila gusto kay gusto nila nga ang ilang ang buhis sa katawhan mga negosante anaa lang sa ila nayatakan nila ang among katungod nga isip kami ang tag-iya sa kalibutan. okay. So napa ba kay dugang Dato? Kara lang nga akong pasiuna sa katawhan nga mabalik ko sa pagpamadlak uban sa kumang kasakupan. Okay, salamat kaayo Dato gabi sa mga impormasyon nga imong nakuha
dinhi sa Labaon TV. Daghang salamat. Nakini siya mahigalan ni laban ni Dato Watawat. Ato balikan sa Dato Watawat dong kanao. Asa man to? Ilang gibutangan og cross no? Ila lagi day kuno ning kalibutan, ila kuno na mga yuta diha. Title lot kuno day na. Mamalit gani mo yutas daba mag due diligence gid mo ha. I-check daan sa ROD dito sa kinini ang Register of Deeds. I-check daan sa Register of Deeds o kung sa bagina nga titula kay basig masipyat mo niya hinoon. Tanawa ato ko nang ama ni kasada dong. Ana i-freeze ko no dong kanang tulo ka kwan. Tunsa man ang mga cross na. Bebe, gamay lang ha. Katong kwan kanang sa giatang sa kalsada. Kanang giatang sa kalsada gamay lang ha. Okay, kamay lang. Ato unsa kani kana cross tibuok ko no dong kana. Pulo-pulos ni mga cross. Sige kana. Freeze ko no, freeze kana makita ng tulo ka cross. Unsa man ning sa kuan? Kining sa tunga, cross po ni dunay cross nga puwa. Uy, cross nga puwa. Ang sa tunga cross nga itom unya ang sa kinadaplinan cross nga puti. Nan ko magsakay dito kag multicab din ha mohunong ka gyud kay masangit ka o di ka mohunong. Ang kalsada may gibabagan. Bisan pa mahigalag dakong bus imong sakyan gidrivean din ha mohunong ka gyud nganong di may giatang sa kalsada. O bisa pagbag-o ng imong SUV mohunong ka kay magasgas ka ng kalakiha. Ang ila dili pagian ang kalsada mga sukid di paminaw tungod kay wa makabayad og buhis kuno ang gobyerno ngadto nila. Kuyaw ni og mauhon mga sukid di paminaw. Ngano man ning nauso man sa Mindanao ning ani nga do na dato adlaw, dato gabi, dato buwan, pay dato buwan, dato watawat. Tanaw, mo ni ang giatang sa kalsada. So bisan kinsa tuod niya mo agi diha inosente kan dako kay adto ka panalitan na ng iriya ha. Wagi kay labot sa ilang away diha nabay away na diha. Paga ng sibilyan ining kalakiha. Daghan kini sa Surigao no? Daghan sa Surigao ning ani. Katong kang ikliyo religious man sa tong iya. Pero at least tong iya kwanto sa ila tong faith. Di man may nanay mga tangsad. Kuyaw ni mga tang patong si Dato adlaw nang padlak o mga mga establishments. Kini pong iya kang Dato gabi isa dingon sa na madlak sa mga balay karon mo balik ko sa pamadlak mga balay. Diha na ang krimen. Diha na ang laay ron. Kay kining usa Dato watawat nangatang og kalsada karon atong tagagpagtagad kay matud pa ni Police Major Rose Cabigas, ang Chief of Police mahigala sa Purok Basiao, Barangay San Ignacio, Manay, Davao Oriental, sa may iyaman ng jurisdiction, sa maoy Chief of Police dito. Ingon sa nga, kining mga grupuha, kada pizza 25 day kuno, kada pizza 25, ang ilang buhaton, magparade ni sila. Mura ni mahigalag itong mga sakristan ba nga magpakstikom kay na tao ng Ginoo. Ato lang ning agi katawa mga sukid di paminaw, kining maong sitwasyon pero kini ang unsa may mahitabo ani niya. Kining dapita mga kaigsunan. Of course, ang ila di ay mahigala matag Disyembre 25, ang para sa Kristiyano, para sa mga Katoliko, mao man na ang Pasko kay na taong Ginoo. Ang ila magparid po sila. Kana religion nila na. Kay matud pan Police Major Rose Cabigas, ilang na pamatudan nga kining pagharang sa daan anang mga membro sa usa ka grupong relihiyoso. Naanda nang mupahayag sa ilang mga tinuig nga pagtuo pinaagi sa December 25, tinuig nila yearly nila na nga activity. Ang karon nga activity lang December 25 nangatang sa kalsada. Karon pa ni nahitabo. So religious nga kalihok kani kay kuy imong tanawon, paminawon nimo kadto si Dato adlaw. Paminawon nimo si Dato gabi o pasultion nimo. Asas Dato watawat mo naman do na ba gamay dai mo man okay naman siguro. Tingali dunay mga principles nga ilang gisunod. Ang mga tao magyud may gamay siguro ni ay. Di gani gamay may dako siguro. Wabak ka ni mahigala gigaits duldul ni ilang mga katigulangan.
kung imong tanahon, maulang yun siguro ilang belief. Maulang yun siguro ilang belief. Kay tanawa ko mga higala, certain man sila yun silang, kung yung ano nakadaman po sa grupo. Leader man sila. Doon na masal sila yung mga tao. Sa tupad, doon na certain group nga gituuhan sad sila mga sukid di paminaw. Ngano man na, namatod pa mahigala sa itong kapulisan dito nga, religious kuno nga group di kini. So kung religious group, doon naman tayo freedom of religion. Tugutan na mga higala inana, no? Kabantay ka sa Pilipinas, sa daan pila man kabuk mga relihiyon na naas Pilipinas, perting daghan tag mga relihiyon sa Pilipinas. Nagkadaiyang mga sikta, mga sukid di paminaw. Pero, ang importante lang, limang ka, laylahi god og relihiyon. O maingon ka mga kaigalaan nga, kung man isigrespetar lang nga naman, doon naman tayo freedom of religion. Kanalang dance ikliyo mahigala. Ato man ang girespetaran for as long nga maingon ka nga, nagtuo kang ikliyo, Dios nimo sa ikliyo. Nga wa ka manaot og isig katawa ka makadaot sa uban, imo ng faith lang na nimo, di okay ra na. Ha? Nga naman, doon na may, og atong tanawon may galang, Article 3, Section 5 sa atong 1987 Constitution, na diha na butang may gala ang freedom of religion. Na kanang freedom of religion, kanang duha man na ka paragraph ng naa, atong bahinon, na diha na butang may gala ang freedom of religion absoluto kana. Absolute. Freedom to believe is absolute. So kung mituo ka ni ikliyo, absolute na. Way problema. Respetaran ka. Dili bitaw sa ato, doon ang po ibang Rizal yan. Nituo ni Rizal. Nga mo ilang Ginoo. Di okay. Napon mahigalay mga mungkadista. Naman ang mungkadista diri. Naman nga nastisa ng ilang simbahan na bot. Napa ba na ilang simbahan sa mungkadista na day? Stisa na diha. Kaya doon ko'y kauban ka na ito sa Pikas Bumburadyo ka na ito. Katos Jade Oscar. Mungkadista man to. Mungkadista to. Pero lahi po ng ilang mga pagtuos mungkado ha. At ulo sa sang respetaran kay na may panahon po ng dili sa magluto. Kaon sa mga hilaw. O ka na mga prisko nga mga kamuray lang kaunon. Naila lang sana. For as long nga naman, freedom to believe is absolute. Bisan pag magtukod, kita kasamang ilibulunos. O magkanahunata nga murag na dato man yung mga nagtukod reliyon, tukod sa tayong atuli. Okay lang yun na mahigala. Kanabitaw sa kibuloy, naman po iyang pagtuo. Daghan po siyang membro. So, kanang freedom of religion, freedom to believe is absolute. Ang bikil diha ron, ang freedom to act on one's belief, diha na ang problemang dako ron. O magpataka ka diha karon og lihok, nga makahatag kag kahasol sa uban. Diha na ang laay. Diha na karon ang government musud na. By police power of the state, i-control ka ng napita. Balikon ko, kanang freedom to believe, dili, why labot ang state na, di ka kontrolon, imo na. That's an absolute freedom. But freedom to act on one's belief, that's another story. Sama mga higala ni karon, kinis dato watawat. Og dato watawat, doon na siya pagtuod na sa Ginoo niya, di okay. Pero kung panahon mga higala nga, iyan ang siladaan ng kalsada, di na kaagi ng mga tao diha, nya ikaw, doon ay tao ni agi niya, wagi, inusinti ka dako ni agi ka, nasamok ka, tungod kay doon ay nag-atang sa kalsada, that's another story. Obligasyon as gobyerno ron nga kamo, pandakpon yung di mo minaw ron. Asama ining dato gabi, yung dato gabi, naasali ilang grupo sad, okay lang mo diha. But mingon nga magmadlak o mga balay, kada kong problema anang kalakiha. Imong balay may padlakan ili, di ka kabusukol eh. Kini nga portion ito, kinato may gala sa SED Liniment Oil. Mga kasama, pait ang kahimtang sa panahon karon pandunay maayong balita gikan sa pait kana ang SED Liniment Oil nga may muhatag og kapayan sa tong giantos nga mga balatian sama sa pamaol, panuhot, arthritis, mga piang-piang, mga katul-katul sa panit, biri-biri, mga hubag-hubag, buni, mga pinakan sa gagmayng mananap o mga insekto, bisan na lamok dili makaduol o dili makapaak. Ang sakit ganingi malikayan usab. Busa gamit na mga kasama sa Panyawan Liniment Oil, SED Liniment Oil, mga kaigsunan. Ang SED Liniment Oil ang atong katambayayong sa kapaitan. SED Liniment Oil ginama sa SED Pharma o gyapon-apon sa SED Marketing. Basta SED Marketing, tatak magaling. Straight to the point. Okay, ito balikan ha. Article 3, Section 5 na. Sa itong 1987 Constitution, ang freedom of religion. Giklaro na diha mga sukit di paminaw. Basta religion na gihisgutan, way problema. Kita sa Pilipinas natay kagawasan. Anak mo na nga, og ari lang sa Pilipinas,
Pila kalibo ang mga sikta lang daan. Wa pay labot ha sa kwan ha. Kana lang da mga Christ believers lang daan. Kana nituo lang Ginoo ba? Nituo sa atong Dios. Lahi po ng Muslim. Allah man sa nang ila. Wa pay labot na mahigalang kang Kibuloy, wa pay labot ng kang Ikleo, kaning Rizalian. Kanang Christ believer lang gudaan pila man. Gikan sa Catholic Church, kanang Iglesia ni Cristo. Lain-laing doktrina na. Saksi ni Jehovah. Kingdom Hall sa nang ila, Kingdom Hall of Jehovah's Witnesses. Di pa mga higalay Seventh-day Adventist. Baptist, kanang Baptist ang gudaan, pati naghanan na sila. Di ay Southern Baptist, Bible Baptist, Grace Baptist, pati naghanan Baptist. Pero because of our freedom of religion, isigrespetar lang ta. Kay ang atong gobyerno, morespeto man kung unsa imong pagtuo. Mismo gani mga higalag moingon ka nga ang imong Ginoo si Ikleo, okay. Bisa pag si Satanas imong Ginoo, wa gyud problema na. Insofar as our government is concerned, insofar as the state is concerned, mga sugid tig paminaw, ngano man naman tayo freedom. Pwede pag moingon kag wa kay Ginoo, itiyes ka. Why problema? Basta di lang ka makahatag og kahasol ngadto sa uban. Kay oras makahatag kag kahasol sa community, nan ang state mahigala mo himo na diha karon og mo regulate na nimo, by using police power of the state, ma-regulate na ka. Kay nakahatag naman kag kahasol sa imong isig katawo ron. Straight to the point. Og moingon ka nga imong Ginoo si Dato Watawat o kinsa nang ginuhan ninyo, unya magparid mo matag December 25, basta di lang mo makadaot sa uban, okay ra na. Pero inyong harangan ka ng trapiko din ha, inyong harangan ng kalsada, lahi na ng istorya ha. Labi pa og nay mo agi unya, masuko mo, kaya na mga agi, nakahatag pud mo og kahasol, nakalapas pud mo sa right sa uban. Kana karong bay, nagpuyo ka malinawon imong pala, nagpuyo kag malinawon, nya kalit na nay mamadlak sa imong balay, oy naunsa. Kadako ang problema nimo ana. Imong gi-deprive siyang freedom na di nakagawas yun ng tao daton sa imong religion. Di natural mo lihok sa ng gobyerno ana. So mo na mga higala nga kinin ani i-control kagyod. Di pwede dili ka i-controlar. So og magpadayon ni mga kigalan kadto si Dato Watawat gibadlong, pagbadlong na minaw ra man sad. Kadtong sa Surigao, Dato adlaw maminaw agib. Kuan gyud. Karsil gyud, Karsil. Di man mahimo maghatag kag hasol sa uban, nagtinarong ng uban ay mga negosyante nagtinarong. Panalitan magkasilingan kaning Dato gabi kasama ili. Nagtinarong na kasong panginabuhi. Uli ka sa inyo, peaceful kay kan kalit ng buntag sa iyo mata nimo, di nakaka gawas mong bahay kay gipadlakan. Obligasyon man sa gobyerno nga tabangon ka. Muna nga ang gobyerno mo na mahigalay mo kuan mulihok na, i-regulate na ng klasiha. So, balik ko na ko kanang freedom to believe that is absolute, but freedom to act on one's belief dili na absolute. So, og makauna-una ka kay Jesus minya nga magtukod kang imong relihiyon, why problema? Maingon ka nga maghimo tag relihiyon, ato himuon si kasamang Ilibulonos co-founder nimo diharon, nya kinsa atong tuuhan niya kon okay gina nya mangulikta sa ta kasamang kay. Pero moingon na kakaron niya magpatunga ka sa kalsada, nya atong harangon ng mga sakyanan dinha kay mo isugo sa imong Ginoo diharon, dawa nadakop gyud ka ng kalakiha. Nakahasol man sa kas katungod sa uban. Muna, ala pag-practice mo sa inyong relihiyon, pag abang mo kwarto din ha, mag-ampo mo, bahala mo diya, magpuasa mo diya, magtuwad-tuwad ka pag-ampo na sa imong Ginoo, kisayngan anang imong Ginoo, okay ra. Kanang itong Hare Krishna, bitaw, dahil ako nagkuyawan ko itong ilang kwan. Ano daw ka, dito nag-recording ta, dito sa, kwan, dito sa may kapitol. Atong Christmas, Christmas kinini ang jingle. No, makakarating naghimo may mahigalag kwan kinini ang among supplyan og video tong among kanta. So dito rin sa may kapitol nagsayo-sayo tong mga kaubanan si Jesus Minya may pinakaayo mo sayaw dito. Unya atol sa kwan nag-uwan-uwan magod pag uwan-uwan na nilong mi dito sus nanganta ng mga Hare Krishna day. Kanang Hare Krishna ato sa respetalan sila pero tinuray lang ng kuyawan kalahi po ng ila no. Murag ang ilang kanta ba. Murag sa makuyawan kan sa ning mga tawanan di ba kani kulto. Pero
Suparo, matakabati nga doon na sa giihawang tao, ili. Dili lang ta familia sa ilang kanta mo nang murtag makuyawan. Kinumdum ka day, pangantan la day. Nangantas na niya, nagkuan na. Oh, unsa to ilang kanta mo naman to kuan? Hari Krishna na, Hari, sa to, Hari Ruki. Apurya ko lang ha, with due respect sa Hari Krishna, may respetaran to sila kay ilam po ng relihiyon. Pero murag kuyaw paminahon, murag makuyawan ka ba? Pero ang importante lang nga, kuan dito mis Kapitolyo, ni Sulbi kay Guan Uwan man, dito may nood may, sus dito Hari Krishna, nanganta sila. Kuyaw mapaminaw na bunimbawat ng balhibo ba, minaw ka sa mga kanta. Pero, basta mula ilang pagtuo, okay ra na. Kanang mga pangkanta lang, o kisa ilang tawgon nga Ginoo, di say okay lang. Basta di lang muhimo o kadaot ka ng kadaot sa uban. O, mura na ibantayan nimo. Pareho na ito mga Katoliko, kita mga Katoliko naman sa tayo mga kanta nga o maminaw ng ubang tao, siguro kuyawan sa na to. Mulabay ka ng seminaryo mayor sa University of San Carlos, kanang San Carlos Seminary, niya manganta ng mga seminaryan sa kanang magmisa sila, niya labi mo gamit og Latin nga misa, kulbaan kang maminaw. Labi na mo, kanang mo choir bitaw niya, na ay alto, soprano, day tenor, day bass, niya mo kanta ng kwan? Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedictatum. Ako lang giagig katawa o kanta-kanta lang mahigala bisag ka dili kita more or less sa ta pero ato lang giagig para makatawanan lang sa di kita katugon. Pero tinuray lang maminaw ka ng Latin song nga kantahon nila mo kuyawan sa ka. Bisa mo ngadto ka sa Roma nga kaigalan, sa Roma lahi man ilang kuan dito nakaadto ko, nganta na mga pare dito kitong mga madre nga murag nya choir man hindot paminaw ito dai nya pro Latin. Sus murag kuyawan ay. Animbawat yung balhibo. Sumora sana kanang Hare Krishna mahigala kana ato na sa respetaran. Kay wa man ta kadungog, murag ka makuyawan day. Tingali imbitaron ka sa Hare Krishna og kuan day, no murag kulbaan kini adto siguro nimo sa kanila. No? Nya mura man kog mura bitaw ka ng lahi ilang kuan ba? Ako gimbitar man ko daghamay nang imbitar nako kanang mga reliyon kan adto nga kuan, okay man lang. Kanang born again, kanang mga lain reliyon, sudlan ko man ang mga reliyon na. Tahan naman okay naman. Kanang Mormons kasud mo kana, kanang Baptist kana na ang born again lain-laing klase. Nakasud ta na. Pero at least ang ilabang mga kanta niya, Ginoo na Jesus Christ sa gihapon. So doon yung mga kanta na murag makuan ka, nimbawat ning balhibo pero kaning aning klasiha sa kuan murag kuyaw. Pero ang importante lang nga wa ka makadaot sa mga isig katao, respetaran to na. Nga naman, freedom to believe is absolute. But freedom to act on one's belief, dili na absolute. Timan ininyong maayo na. Busa ka na siya ri adlaw, o maingon sa na asay Ginoo, mangangkon sila nga, sila'y tag-iya na diha, kay mo inasulti silang Ginoo, di okay. Basta dili mo diha mo insist diha ron nga makadaot sa mo sa uban. Kay imo sila daan ng kasada, mag-checkpoint ka imo, mangatang ka, mamadla kag balay diha, makigtinigbasay ka din ha, kay mo isugo sa iyong Ginoo, di na pwede. Panahon na nga mo regulate ang gobyerno nimo. Straight to the point, the attorney Rufil Fernandez Panyo. Not just number one, simply dominant. Matalinong talakayan, derechahan. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point.